ato sa nagkanaiyang palatian, paghumpay sa nasamtang kinabuhi, pagpasko sa naluyang kagahapon. Latas sa katuigan ang algaw na ilang adunahan sa kinaiyahan, kultura o kabilin, uman sa hagin sa kinaiyahan, ang lungsod na kasinati o nagkanaiyang palatian na nagdalan akong pagsulay sa matang katawan. Karon sa modernong panahon, nagpadayon ang hagin sa kada usa ka nato. Apan pinaagi sa kahog ug giya sa balaang batang Senyor Santo Niño. Natagamtang nato ang milagro sa kalampusan sa pisikal, emosyonal, spiritual ug uban pa. Ato ang sakripisyo ug pagtuo ug atong debosyon mao'y naghatag og kinabuhi sa Ginoo nga kita mahumpay sa nagkalain-lain hagin sa kinabuhi. Viva Senyor Santo Niño! Viva Big Senyor! Contingent number 1, Trigo Argawano of the Municipality of